Ate sa tani. Bye-bye. Oh. Lah. Gabi mga bay, oh. Atay limag adlaw yun. Wa ako kao gabi. Inaikan yun ako gulay ni. Kaya murag gutom kayong kinabuhi yun. Gutom-gutom yun eh. Inita. Tiyo lang niya. Mga bay. Grabe gulay gabi mga bay, oh. Gagawin ta ka gulay. Grabe. Inita. Basta ako lagi meluto gabi May lami agad. Bah. Init. Nita. Bah. Takway. Bay, grabe oh. Hamlig ya. Basta ako yung maluto og gulay diri sa. Ako umawas na ako diri. Tignan ng lami Wah. Akong gisubak na bulad na. Sulit. Pinikas. May lami. Hindi lang kayo balik ang mabukog. Okay, may naikag lamoy ba? Baw. Lami agad. Betang lado. Bay. Daplin. Mga bayo? Labi yo. Kalami. Di magsilbi mabala ning gabi bay. Mingawon jud ko. Magluya jud ko di ko gabi. Kasi talbos lang saya ko So, lap na kayo. Abi, hulot yun nga ba?
Hmm. Hmm. Pagkasihan mga bay. Amat kayo sa pagtanaw.